Human magkampiyon sa Sinulog sa lalawigan. Talisay City Sinulog Contingent, masaligon nga malangkat ang kampyonato sa Sinulog Grand Parade. Siluan meron din na sa report. Human sa duha ka adlaw nga pahuway, subsub na usab karon ang pagbansay-bansay sa Talisay City Sinulog Contingent alang sa Sinulog Grand Parade karong Domingo. Matud sa dance master ni ini nga si Marie Maalam, mas gibansay nila karon ang ilang mga dance steps ilabi na kay giminusan sa Sinulog Foundation. Ang percentage sa mga props isip usa sa mga criteria for judging. Ang nakakuan sa Grand Parade is strict sila sa sayaw niya, more on sa among concept mas ipaklaro pa jud namo niya among sayaw is i-polish pa namo og maayo gyud. Gitataw hinuon sa dance master nga may giandam sila nga sorpresa alang sa mga tumatan-aw. Nga aming mga surprises, mga wala na mo gipagawas pagkabataan, so bali karong Grand Parade amo na siya ipagawas, then napon mi mga gamayng changes sa among props. Kini na ang ikatulong higayon nga nagkampyon sa Sinulog sa lalawigan ang dakbayan sa Talisay sukad niadtong 2017. Sa miaging tuig, nalangkat sa Talisay City ang ikatulong nga dapit atul sa Sinulog Grand Parade. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Besda.